Hi guys, nanguha kami yung kamote. Wow! Yung ako. Si Chloe, guys. Oh, si nanguha Makmak. siya kamote. Pero si Makmak, oh. Dagang panguha na mo diri. Ang isa kasako, puno na. Kanina pa kami punon. Wala dagan may kamote guys. Gilabay ni. Diyan kay diri guys. Ipanglabay ra ni. Diba? Nga ni. Palit begini. Diba? Tsada pa kayo. Na si Chloe, na si Makmak, na si Ante. Kailan? Ilang kay kamuti diri. Daghan kay kamuti diri. Masa wala mo kung nabay klo. Daot na klo. Oy, sa Andrea. Dati, bantay yan. Na sila, oh. Nakita may kamote, oh. Tanawa, di ba? Okay pa kayo, wali pa siya bukbukon. Para guys, di ba? Thank you kayo. Di ba? Tsada pa kayo. Panglabay ra din nila. Ano may isa kasako nga nakuha. Karon na pod, Orange na pod. Orange na pod, ito nga. Kita po guys, panyani pagkaan guys. Diba? Saan nga balay mo itagiya, ilagi panglabay diri ang mga reject daw pero makaon pa siya. Daghan pa kayo ni mga okay pa kayo, di ba? Ito na, okay pa kayo sila. Ang mga bukbuk. Ay, malabay na. Mga si Chloe. Andrea, si Makmak, tama si Makmak ang panguha, Pangbali, daghan na kayo nakuha diri. Gugmay kayo, okay pa kayo, na guys, si Andrea. Diri ko be. May mga bata dito gadula, Nakadaghan gyapon diri, Kana ani, nara, sa pagkita ko guys. Tsada kayo, Okay. Uy, kani. Kanang okay, may iko anak. Guys, tamis ka na siya guys. Tamis ka na siya. No. Diba? Yup. No guys, puti no. Yup. Nga ni may mong kuhaan. Mak, nga ni Mak, Kan magwapa, Mak. Yup. Nope. Yup. Nope. Nga ni Mak, Yan ni Mak, Nga na, Nope. Yup. Nope. Yup. Nope. No. Diri nak, diri, Diri ka, diri. Dagan kayo, si Mak, Tabang si Mak magpanguha, Hindi Chloe, may kamot po. Yup. Naghay kayo mo ti diri, pwede rin manguha diri. Doon ni sa mga simbahan. Guys, ang kamote ay panglabay. Grabe ka natin yun. Matabang. Wow. Na napuno, dagan pa kayo. Guys. Si Makmak ko, apti kayo, dagan kayo nakuha. Kani ilan na yung ipang-reject niyo. Sana panglabay guys. Labay na nila. Sayang kastanan. Pil ka? Bila siya ate. Bila si Gia. Diba? Gia, apel Gia, Ha? Apel ka sa mga bata. Okay? Si Kulayat o si Kuan. Ito ka dito Kuloy. Ikaw yun. Si makukuha ko Kuan. Si Makmak, dagan kayo nakuha ni Makmak, Bibay. Puno na. Uli na si Dadang. Alisin ko na. Butoy.
Puno na among Pagdani bag. nila siya tagagabi. Og na si Dayan guys ni Apple po Si tabang. Dayon, oh, tabang po si Dayon, oh. Ako Daghan pa man kay ini. Ay na marker. Di naman ni puno naman ato sudlanan. Agi. Agi. Dadong kuya kay. Niyan din si Dadong day. Subo ba ito sa tuwa? Daghan pa kay ni. Sa komentar. B. Nagpasa na po ana ninyo. Kaya Oh, si Makmak, abti kayo nakakuha si Makmak. Chloe, pag apel ni Makmak, oh, abti kayo. Sa ano, hinay magkayo mo ni Andrea. alang hindi ko. Hindi, baby, oh, yung baby, gikugos. Alera, ano sa nila tayo? C. Oh, kung napod diri sila, gadula-dula. Kung napod mi diri, nanguha og kamote. Ano? Pwedeng daghana pa diri, guys. Comment mo. Comment mo, matultulan ta, patultulan mo, asa ni Dapita. Sa tipolohan ni guys. Oh, sa Tipilohon. Kiruzo Church. Kiruso Church. Kamaman-an, CDO. Mo ni diri, guys. Si Makmak ko, grabe, daghan kayo na yung nakuha na. Ug napuno na amo sudlanan, ug daghan pa kay siya. Shoot. Dabi ka daghan, guys. On gabi. Oh, ug puno na kaayo, Mak. Ganun ni namo guys. Daghano ni og arong kaunon. Uy, ayaw na. Uy, pagit man imong gibutang Gia. Ay nang daot Gia. Sama ni letter B. Okay. Kinamak. Ko daghan na kay Mak. Dili na masakwat Kinanamak. Tato na ta guys. Sige, ato na mi, guys, kay puno na kayo. Wow. Pati daghan na pa dito. Oh. Daghan pa gid kayo ni. Puno na gid mo sudlanan. Wala mo sudlanan. Uy, ayaw, Mak. Badaog na ni mo, Mak. Uy, Mak, ayaw. Dayungan na nato, Mak. Dira ka Sandra. Diyan, pikas. Sandra. Sandra yan niya ba? Nag-aral siya tagkawin. Sige, bye-bye na. Bye-bye na ta. Ito na ta. Bye! Bye! Bye-bye. Babos! Uy, naglalay! Ito na, mi. Lo, dali patikas lo! Ay, guys. Di matabang. Grabe kadaghan pa. Oh, pa dito, oh. Ay, guys. Sayang kayo ni ba nga. Dili mi makaon. Oh, makaon pa ba ni, oh. Oh, di ba? Oh, daghan pa kayo ni, oh. Di matabang ni. Umadto na mi kay puno na mo sudlanan. Ilahan na po ni ang nagkuhaan ni. Sige, bye-bye. Daghan pa kayo ni, oh. Oh, si Makmak, abti kayo. Mo nakuha, oh. Kani isa ka sako. Kani isa ka ikubag. Kani siya. Ano ako nakuha? Dalo na mo sa balay. Ang kani siya. Ako nung kauban sa simbahan. Nagihapon. Nakuha na sila ganina. Oh, kani, oh. Kani nakuha po nila dito. Ang daghan kailan nakuha, oh. Ako ang pinakadaghan. Sige, bye-bye. That's for today. Bye-bye. Bye-bye na mo. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye!